Mao ni ang katapusan sa tanan. Siguro dagay nalibog, dagay nag-confuse. Nabisan sa laing lugar atong paminawon, dagay mga pastor. Nangutana sila, may tungod ni nahitabo nato karon. Kung na gani nagsulat og libro, pag mahuman daw ang COVID-19, what next? Unsa daw sunod? Siguro nangutana sila apan ang pulong sa Ginoo nagpadayag na sa tanan. Kung ngano kining nahitabo, o ni akong isulti kaninyong tanan, ngano ning nahitabo. Labaw sa tanan ang pestilence is the last warning, the last sign, and the last visitation. Kung ikaw ba, this is the last day. Na ang gingon sa Ginoo, the day of the Lord is at hand. O na ni, ang adlaw na ni sa Ginoo, ha? O nang gingon, tomorrow is too late. Ugma, wa na, late na. Karon, ang katapusan niyang warning. Mo kani ang ikatulong warning sa Ginoo sa mga tao di sa kalibutan. Kunya ang ikaupat, ang last days. Ang last days nato sa kalibutan. Sa tinuod lang, atong unang panahon, manang mingon ko ninyo, katapusan ning warning, katapusan ning ilhanan. Kay sa ilanan nga gisulti ni Jesus Christ sa Matthew 24, mao na ni ang last nya dunay moabot nga great tribulation. Ayaw mo pagdahom dunay rapture. Kay the Son of Man after great tribulation. Ingon pa niya sa Matthew chapter 29, chapter 24 verse 29. Immediately after the great tribulation, the Son of Man coming at the clouds. Kining akong ingon kaninyo, kining pestilence, mao kani ang meaning ini pandemic. Katibok man kalibutan, di ba? Mao ni ang last warning, sign, visitation sa atong mga sala. Mao kani ang last days sa Ginoo. Magitapos niya ang tanan mga sugod ni Jesus Christ sa iyang amahan. Itapos niya labi na dito sa krus iyang giingon, natapos na ang tanan. Tungod na tunang naon ang tanan niyang gisugo sa mga tao karon humana. Babita na inungdan na ngayon tayo sa Ginoo chance. Kay nga naman ang gugma sa Ginoo nagapabilin, pero inon ko kamo. Last na ni ang gugma sa Dios. Last nga mingon ka, mingon ka ang gugma sa Ginoo forever. Ginoo na ang muduol kaniya. Why katapusan pero niingon siya karon. Gipadayag niya ang gugma nato. Babita na hinungdan giwarningan ta. Babita na hinungdan nagbisita siya sa ato mga sala basig nakalimot na ta nga dunay Ginoo. Wa malipay sa atong sala. Ang unang iyang gibisita mao kadto ang Arka ni Noah. Iyang gibisitahan ang tao, nakita niya, nagkadaotan na. Mingon siya, nagbasol ko, nagbuhat ining tawhanan ni, mga tawhanan ni. So karon, matod pa niya diya sa Genesis, ako na silang munang gigon. Silutan, may tungod sa baha o sa arka. Kanawa ang Ginoo dunay chance niya. Although iyang silutan ang kalibutan, pero dunay arka. Mabitay nungdan kung imong basahon ang nahitabo ni atong unang panahon. Tingnan niya sa naisulat sa Genesis, matod pa niya sa iyang pagbisita sa kalibutan, iyang lunupon. Pero giingnan niya nga aduna lang ang moy
120 years. 120 years? Kadugay ng 120 years? O bitaw na sa sayo ni Jesus Christ, iyang pamuban ng panahon. Kaya nga naman, muna inungdan waluray na luwas tungod sa kadugay nagihatag sa Ginoo nga chance. Ang iyang long suffering, nag-antos usa siya, bisag naglagot siya, nagbasog siya sa mga tao, pero naghatag lang yapon siya og chance. Because of his long suffering. Na nag-antos siya sa ato ba? Kung ito naningon si Jesus Christ sa mga parasiyo, how long I bear with you? Hangtod kanus amang ko magpasan, magdala, mag-uban kaninyo. O faithless and perverse generation, tingnan sila, mga haliyo. Kita, wapakatayin na. Ang pulong ni Jesus, nagiingon niya sa parasyo, mga eskriba, giinang punta niya, kaya apil man ta, di ba? I-join ta sa ilaha, nga ang ilang Diyos, huwag po natong Diyos. Huwag ang sugo sa Diyos nila, huwag po na ikisugo nato, kaya i-join lang ta. Muna hinungdan ningon si Apostol Pablo, ayaw mo panghambog. Mga Gentiles, grafted lang ta. Kung ang vine, si Jesus Christ, o ang branch, ang mga Israelite, kita gi-graft lang. Iputol gani nila ang tiunay nga sanga, kung sa pagkakita, muna hinungdan ningon, si sinful, hindi ta angay magkampo. Kaya put ta. Muna ninitak na katulas. Remember, 120 years gibuha. Kung siya giingon sa Peter, sa 1 Peter na to. Samtang si Kristo o ang Ginoo daw naghulat nga nag-andam si Noah, matad pa niya og arka, pero ang mga tao nag-disobey lang gihapon. Imbis mag-repent kay nga naman, pagkatapos sa arka, manulot sila. Tungod sa ilang disobedient, nakalimot na lagi noon sila, kanus gisulod si Noah sa arka. Nagbalot ay nabuwas. Ano man, yung kay mangugayo mong bahal, at yung kay mangumanang arka. Manay nung sa 1 Peter, nag-ingon ang pulong ni Pedro. Kaning long suffering sa atong Ginoo, nag-iingon sa mga tao langayan. Niingon pa siya nga, kanang pagkalangayan nga ingon sa mga tao, kalangayan ang Ginoo mo para di gusto ang Ginoo makita mga nasdag. Gusto sa Ginoo mga luwas ta. Maunitak na atong gipangayo ang chance. Mauni ang last. Ang problema lang is pandemic. Ilaha, baha, unya, niabot ang panahon nga din, doon ay walo na luwas, isanay na patagkalibutan. Niabot na po ang ikaduhang visitation. Dalaygon ang Ginoo. Kaya ang pagbisita sa Ginoo sa mga tao atong una, nasuko ang Ginoo. Nag-repent. Nagbasol ba? Repent. O ito nang magbasol punta karon, wa na ito mabuhat ang mga bulaton diyan sa Ginoo. Yan namatay chance. Patungos mo na. Hindi natin chance. Muna ang pagbisita sa Ginoo itong unang panahon. Grave ang repentance. Grave ang repent ka ng pagbasol o kasuko. Muna, kasuko sa Ginoo naman na. Yun na isulat. Kabalo ka mga pastor na kung nagpasa sila sa Ginoo. Yeah. Ang ikaduha, nalaygon yun ang Ginoo. Unang ningon ang Ginoo, ugad sila kung ano man. Bisitahan ang sala sa mga tao sa kalibutan. Pinaagi sa kamatayon sa cross. Imbis sila ang nakasala, si Kristo ang nagdupa sa mga tao. Nga naman, ang ikaduha niyang balik, with love and mercy. Kaya balo mo sa Ginoo, nakailaba mo sa Ginoo. Ang unang ipaila-ila sa Ginoo sa mga tao, matod pa ni Joshua, dili mo kaalagad sa Dios, kay ang Dios siluso ug balaan. Maninong dandili, pero nag-promise yun ang mga tao sa panahon ni Joshua na nipuli kang Moses. Ningon, hinungdan siya, pagpili ka mo kung kinsa inyong alagaron. Ang ila daw ang alagaron ang Ginoo nga Ginoo ni Moses ug ni Joshua. So mo na hinungdan ningon si Joshua,
Magsaad ta. Sa tinuod lang no atong unang panahon manaad man gyud ang mga lagad sa Ginoo. Karon kita wa kita kabalo. Mga lagad ta kay gidalat ta kay gisultian ta. Sa tinuod lang sa sinugdanan nga ang pamaagi sa Ginoo kung mga lagad ka sa Ginoo, mag-take oath gyud ka. Ano manaad ka ba? O Lord, mga lagad ko nimo aron ka ng covenant nga gi-promise niya kanang gisaad sa Ginoo mga blessing. Matuman na kay naad man. Kanang atong take oath, that is our agreement to God. Gadriyan nato na anong covenant. Kung inungdan ang covenant, dunay kuwan ben. Naghatag siya covenant, pinaagi sa iyang gikuman. Kanang commandments niya, sabi mo sa tinuod lang, kanang commandments sa Ginoo, wag yun nato na nabuhat. Bangtod karon mo na hatagan sa Diyan sa Ginoo, buhato nato ng commandments. Kay kanang commandment mo nang ilhanan between man and God. Unsa man ang commandment, kanang commandment the perpetual covenant. Walay katapusan pagigsaad sa Ginoo ngadto sa tao. Nga ang ilhanan nga kung ikaw iya sa Ginoo. Ato nang sutan. Mao nang ikaduhang pagbalik sa Ginoo pagbisita sa atong sala. O dili lang sa atong sala, sa ilaha din ang sala. Pag-awa sa dugo ni Kristo dito sa krus. Ang tanang Gentiles nga way labot sa kaluwasan. Kay ang una yung kaluwasan sa Gentile, ikaduha, tuwa na. Kung mutuo ka, maluwas ka by grace through your faith. Manang gingon, not your works. Dili pinaagis yung binuhatan, pinaagis pagsalig. Ang problema lang natong pagsalig kay wata makakita. Sila nagsalig kay nakita nila. Bisan nila nakita, nag-disobey lang yapon sila. Maninungdan ang mga parasyo, mga eskriba. Si Jesus Christ nagingon kanila nga bisag gipakitaan na sila sulod sa 40 kasuig nga gidala sila sa Ginoo, gipakitaan dagkong milagro katong dagat nga gipika sa Ginoo, katong bato nga gihampak na kay nangayo sila tubig. Wala gapon sila nito unya man ang pag-abot ni Kristo, nangayo sila sign ang mga eskriba, sign ilanan. Kung sa'y gihatag ni Jesus Christ, kung kamo nakabasalan sa pulo sa Ginoo, matod pa niya, wala na laing signs, kundi ang panahon ni Hunas. Si Hunas ba? Gisugo dito sa Ginoo sa Ninive. Kaya ang Ninive, naglago na sa Ginoo. Nagalanganin pa si Jonas, kay mahadlok siya kay kanang Ninive. Pinakaisog ng mga tao diha, way laing gibuhat diha sa ilang pagkadautan, pamatyon nila ang mga taong gusto nilang patyon, way balaod. Nana dito pangawa tanan, adulterious na tanan yun dautan. Manang niingon ang Ginoo sa ila, sunugon ko na gina, laglagon ko na. Manang gisugo si Jonas, giinan adtuwa na sulti sila nga ang Dios sa Israel, mulaglag ninyo. Gitagaan na lang mo 40 days. 40 days sila. Pero wala nalaglag nga naman. Kung basawan nimo ang Hunas, tungod kay sila nagpuasa. Matod pa ang mando sa hari. Tanan hayop, tanan kabataan, katawan, dagko gagmay, kinahanglan, dili mo kaon, dili mo inom, kundi magsuot ka mo og sako. Kunya magampo mo sa Ginoo. Nahadlok ang hari kay naibaw siya si Jonas is a man, a Israelite man. Ang naibawan mo sa mga tao na ang Israel atong una, doon na sila yung Diyos nga gamanan. Kay katong panahon sa Ninive, nahibaw na sila nga diin gibuntog sa Israel ang Egypt. Gikuha ang mga tao nga gikan sa Egypt sa gamhanan ng kamot sa Ginoo. Nahibaw ang Ninive na hari mo nang hinungdan ni wa sila ni angal way dagang angal sa di pa mabot ang 40 adlaw naginulso na sila mo hinungdan na luwas siya mo nagihatag ni Jesus Christ na kung maginulso lang daw ta si Jesus Christ ni ang higugma siya o ang Ginoo na higugma sa kalibutan o na ikaduha niyang bisita with love lang but for his death may tungod sa
kamatayon ng niya ug sa cross. Muna ang akong giingon kaninyo, ang buhat sa kaluwasan kanang acts of salvation. Spellingan ng act. A, C, and T. Yan ay S. S is salvation, T is temple, C is cross, A is ark. Muna nga si Jesus Christ niya ni siya dili. Gipasaylo tanan. Wala na nga yung pasaylo ang tao. Tungod sa gugba sa Ginoo, wa siya nagkinahanglan pasaylo. Kay siya nidupa sa mga katawhan ang ikaduhan niyang bisita. Iglaw. Yan, sayangan lang natin ito, di ba? Ang Ginoo na igugma sa mga tao, mga hinungdan nga din. Kiluwas. Moto ikaduhang bisita di Kristo ha, about cross. Anong giingon ni St. Paul ang uban, kanang cross sa ila, polisnis. Anong binuang ba? Binuang. Ibutang lang bisan asa, ibutang sa minteryo, ibutang sa simbahan, ibutang bisan asa, ibutang sa bunggong, ibutang sa balay, buhaton na naglukay, buhaton. Di ba? Binuang, polisnis. Was sila kabaw sa cross, kung kinsa ang nasa cross, kung sa hinungdan na ng cross. Ang cross is about love. Munang ningon ang napulo ka sugo ha. Do not take the name of the Lord in vain. The cross is the name of God. Pangalan na sa Ginoo sa pagluwas nato. Munang dili nato na basta-basta ibutang man sa dughan. Imo pindan. Okay lang ingon, imo pindan naro ingnon nga naa sulay Ginoo. Ang uban manguros. Aron ingnon na kaila sila sa Ginoo. Manang dili mong kumon ang pulong sa Ginoo. Gidiminis ang pulong sa Ginoo. Kaniya ito giinang Israel, do not diminish a word. Ayaw ninyo pagkagamayan ang pulong sa Ginoo. Ay ang langit ug ang yuta niingon si Kristo, mahanaw apan ang iyang pulong. Dili gyud mahanaw matuman ning tanan. Mauna ni ang katumanan sa tanan. Ug ang ikatulon niyang balik. Karon ang problema lang kay pestilence. Pero ayaw mo kabalaka kining pestilence. Sign man lang niya. Mawala ni. Aron tagaan tag chance mag-repent. Tanang tao na hibalo nga diin dapat mag-repent sila kay ngano man whole world ni. Ang arka ni Noah whole world gilunupan. Si Jesus Christ whole world. Pagpaila nga kamo gigugma sa Ginoo mo nang hinungdan si Kristo niani din nagpakamatay alang sa tibuok kalibutan. Ug ang pandemic is the last visitation sa Ginoo sa atong mga kasalanan. Mo nang hinungdan dito sa Exodus nga kung gibasa tong miaging Domingo sa igingon ni Kristo. Si Kristo ang Ginoo, hinuon si Kristo ang Ginoo sa unang panahon naara na sila. Si Kristo kaniadto pa man. The same yesterday and today and forever. Ang nagbuhat sa tao mo nang lingon, atong buhaton ang tao, nganong atong man, kay tuang pa si Kristo. Mo nang hinungdan niingon si Moses, si Jesus Christ, kung mutuo mo nako, kinahanglan mo mutuo kang Moses, kay si Moses nagsulat nako. Kay kung dili mo mutuo kang Moses, kung sao man ninyo pagtuo nako, matod pa ni Jesus Christ sa diyan. Ito na inungdan. Dinintag na, skutan taning pestilence. Mo niyang last bisita sa Ginoo. Sa unsang pagi ni bisita siya, unsang may iyang gihatag nato nga provision aning atong pestilence. Si Jesus Christ ni ani siya sa pagsilot unta sa sala, siya nagpakamatay ug iya lang gidala ang cross. Muna ang blessing sa Ginoo, muna ang cross. Atong una ang arka. Karon unsa man? Kung basahan nato ang Matthew 24, Permiro. Matod pa niya, i-summarize ko lang, sigurado kamo kabalo na mo yun eh. Sadya nga si Jesus Christ ni gawas. Palayo sa templo, nitanaw siya sa templo, gidala niya ang mga disipulo. Giingnan niya mga disipulo, nakita ba na ninyo ng templo ha? Ako nang laglagon. Walay bato unya nga pinatong sa bato.
madili malaglag. So therefore, kung nahinungdan ng utana ang mga disipulo, kanusa na mahitabo, kanusa ang ilhanan sa mong pagbalik, o kanusa ang katapusan sa adlaw. Ang iyang giingon, laglagon na niya ng nagitawagan ng templo. So na templo na iyang ilaglag. Templo na iyang nakita. Kaya ano man, ang mga tao, nagtuto sila. Templo to sa Ginoo. Kadiin sa tinuon lang, giprapisi ni Isaiah ang balay sa Ginoo katong templo na gibuhat ni Solomon. Ang Ginoo nagapuyo lang gyapon. Kadiin ang mga para sa mga eskriba nagpuyo diha sa templo na binuhat daw ni Solomon. Wanang niingon na lang si Kristo pagkalaglago na niya kay nga naman. Ug iyang banguno na sa tulo ka adlaw kung na nasubo ang mga tao kay nga naman. Kuyaw kaya siya, nabaw pa siya sa architect, nabaw pa siya sa mga engineer, bangon. Ang China, napulo lang kaadlaw, makatugod na ang hospital. Ikaw, mutuo ka sa Ginoo sa gisulti niya. Wala akong ingon ng gumo. Sa'y buot pasabot ni Jesus Christ ato. Iyang laglagon ang literal kanang simbahan nga gipantukod sa mga tao nga diin ang mga pastor mo na nagpuyo, ang mga membro karong panahon na duwa sa ilang balay.